Dato yung idol Sultan, salamat kayo. Yeah. Diri ang pinakalami nga butong, ang butong sa bukong. Third. Nagdaman-daman, pumunta na agad. Nagliwag lagi. Tara, muli na ta. Kayo mga naglaag, sa Shinda, di prenda, di Sulta. Hello mga dudong, mga inday, welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta magtorta sa akong asyenda. Dito isuroy ta mo sa ako ang area. Tara, sabay ta kauban ning mga gwapong mga kabataan. Daki Palili Boys, tara magtorta. Tara! Hello mga dudes, kini na ang ako ang area diri, ang akong area sa ako ang humayan. Kani dito akong karon pa ako nakita nga daghan di siya og mga sagbot-sagbot. Iya. Tara. Bisa. Ice baby. Din tawa. Kilo dong ginabaligya gani. Kasi kakamot mo yan? Ginabaligya kani wa tamaan. Nakalin lang ano daw. Ice. Puk na mga tayo din ano. Loy. Arabo pa. Doa lang bay. Tuno na, puno naman pud. Langit. Patay. Ala, luar. Parang umuulan. Mana sila? Mana ni? Mana lagi sila? Ayan. Dito mo niya be. Ay, umuulan na siya. Ay, ako lang. Yan lang datiwasan ninyo. Lato ta. Ay, kasi dam. Imo ta Jim. Mo ta. Okay. Ali. Payong dito pa. Ulan na. Dagan ta. Nabi ulan na. Atutos payag. Ipayong na ano sa ako. Ande ayo. Lompat yan. Pak. Abot kami diri. Ato tagpayag. Wala mistake laad mo. Na ano to? Si Olas way. Sako. Dara sa sako. Sako ba? Yung kanang short. Hindi na pag-lampin. Short, ikaw na mo. Hindi dyan. Short na short. Dili lagi na. Hindi wag. So, ano sa? Dito na to diri. Imo lang sa sila sa sako. Ilapit. Saan kayo wala ka sa pem? Siguro man. Oo. Tirasoy. Anoy. Dito lang ko ito. Napaisa. Okay. Ang mga katauhan. Kani ang plato. Wow. Nek maan mga po. Kinamo mo na. Lusog ang ulan. Bibis-bisan ang kahumayan. Tapi na. Dito sir, noya do ko sir. Nanggarap ko tin. Hindi ah. Noya do ko. Smile tin be.
Hindi man siya ano? Sir. Tama lang. Oh. Fights doon. Gi kaon. Oh, bago lang sa gamiton. Allah kani. Imo gani. Ato lang ako to lang. Nabola ko tuya karon. Salamat. Salamat sa pagpalangga nina. Wow. Kaon sabaw para lupok. Kaon sabaw para dungag kuan. Inom sabaw. Isa lasa tin. Lami. Ay, nami. Wow. Lami ka sir, lami kaya kung sulanan daw. Murag ko anin bay? Murag sa ati-atihan. Ano ba? Oh, ice cream na lang. O katong, ano sa ganitong stick? Stick, oh. Stick, eh. Si halo-halo. Wing, ano to? Shout out mo si Inok. Shout out namin ako nung igatos ba? Namin tititin ako. Lami kayo. Nandun lang ka. Nandun lang ka. Namit yan. Sino yung shout out mo yan? Shout out kayo doon Storta. Salamat kayo. Yay! Si Kuan Dela. Kamusta na ka? Lani na bandera. Wow! Lani na bandera. Pwede ka rin magkaya ko ang minum. This is Plato. Wow. Good. Ikaw gusto mo kanilang butong? Subscribe na sa Dudes Torta. Hindi lang. Sa Dudes Torta. Butong. Kaon. Butong sa payang. Butong sa bagol. Ano gagawin ko pa tayo? Diri ang pinakalami nga butong, ang butong sa bukong. Butong sa bukong sa payang ng kukonggong. Tanga ang tag-iya si Dudong. Kaon. Yun ang lang nga, Captain. Right. Tama. Ito kung gano'n yun, no? Sa sunod, mag-retire na ko. Dili na ako kalingawan. Hindi mo na ako payag dili magpuyo. Di ayun no, layo pa. Di pa na pa sa ba? Class lang. Kaya hindi mamalam duro do atake layo pa. Sir, pa sa Marami ako anin kung susuligaw pa rin. Oh. Namin sir ba? One isang 2 days. Sir. No, di ba? 2 days. Pwede naman 7, isang 7. Ay, tatlo na 3, 5 na. Nabarato na gusto mga entrance dito, di ba? Sir, kay... Wala na, sir. Ano, sir, ko nga. Si GB. Ako po, ditan mo. Sir. Goy. Sir, pumunta din doon sa baba. Muna mo. Tama to. Pero lami sa win kung daron nat si Melvin wing. Si Melvin. Si Melvin kay may ara siya igagaw tuya. Tung si Gia gud nga salmoy. Ayo, din sir yang. Oo, din sir. Bitaw sir. Sa Surigao. Tama niya. Mira duro daw mga Oo, alam niya. May mga isda-isda pero kung sa dawin ba makapanagat may mga anak-anak. Diba? So makakaano tagbalik-balik mag-tell ka. Sir, sir. Ha? Sir, sa asunto. Trapin mo na. Sa volleyball. Balik pa sila sa ano? 5,000 na. Oo. Sa Asuncion? Ay sa Saan? Tuwata sir ba? Oo. Di sa Asuncion ba? Wala ang ipakita eh. Wala eh. Ang ipakita dito eh, mga unsa lang yung first, second, third. Pila man? Pila. Wala ang iputang pwede niya. Pila? Kaya niyo magang iskutan.
Lagi ko ang madaog first, second, third, fourth, kwarta. Alam nga una, matard na daw, guys. First, hindi premium ba? Premium. Wala kayo ibot. Pila. Tayo sa pila. Wala ibot ka. Kailangan ba? Nice. Amount. Ibutang lang ang word, nga first, second, third. Third mo na dam. Tama ko na daw. Guman lang premium sa butang. Isa lang ka ba? O kumas kaya sir? Oo, pwede na pwede. Kaya ba niya ang gold item? Oh, yan ang kaban. Bag tubil na lang, anong tubil na lang. Paano? Wow. Mado mga artista ta. No, good. Oh my God! Wow! Pag kuman, nagburakay naman ah. Di ba? Budgetan tag 10,000 taga ulo ah. Wow. Nemo, kasi ima ko sa rin, nagburakay sa namin, 10,000 ang budget na ba? Ulo. Sa kasimana? What labot to lang kuan? Gamay lang dang. Gamay lang dang 10k to yung ba mahal to ya. Nang tawa pag uli na uli Ano na. na, kabuk na, bukbuk sa ang naduwa lang Pero ako. sa ano, Boracay doon. Nakuli na sa nakaron. 10,000 lang to ko na. Nagasto na. Pocket money nga 5,000 kay. May nabilin ba kuno? Eh? Nakasil sila sila. Ah. Nakasil sa dami. Wow. Kahit tama damo rights picture. Di pulis giyan. Di pulis giyan. Dapat mo di sa tuya. Oh. Hindi naman na magkaon eh. Sige lang ang tao. Busog eh. Lugay na ka pa ni. Ano? Daw you first. First, second, third. Ayaw ko pa. Wala premium, pero no first, second, third. Daw you first. Hindi mo kaya. Basta nga daw you first, second, third. Nagdamo-damo ako pumunta na agad na. Nag-iwag lagi na. Wala, makinig ko. Pero mo talaga bantay, maligit na mag-iwag. Malawas, pag niyo ito daw. Ito yan. Ay, sabay ang pangutang ni sir nila. Wala, ang misunderstand nila ba? Isa to? Hindi man sakit lang mag-istorya, no? Ang sakit yan ng kadlawod, no? Ay, kakmana kasi May pag-istorya doon lang yan. Good. nag-explain pa kayo. Lain yung boot. Kabasa ba yan? Pero mag-ano vitamin D og payag kan isulod daw ning ano ba? Ba onji si tisibay buhay kamubuon ba? Okay naman na to. Nag-explain naman. Jam. Lamiaw oy. Lamiaw oy. Ang sa likod. Lami ang butong diri ada. Sunod sa baytaha dirita sa akong asyenda. Pamati. Klain. Asyenda ni Dudes Torta. Ano sa James? Asyenda di Prenda. Ang saka no simbak ko. Nami da ikonin ba ma kanang design na Mot, sige lang, mot. Uli na ta, uli. Tara! Tara!
na ta. Kayong mga tagaag, sa Asyenda, di prenda, di Dudes Torta. Lingaw. Kita ada bata Elmer ba? Ha? Kita ada bata Elmer. Bye-bye! Asyenda de prenda ni Dudes Torta! Ulan na ulan. Ha? Ano yung Ronald karon? Aram sila po. Yehe, ulit na ta! Diyan ako sagwa. Bye. Bye.